Tuwan, na yung mga kabatanunan, oh. Ato ang recruiter. Siyempre. Saan mo nang nagkahit yun, ha? Si Bitutong o si... Dun pipot? Oh, mapapasundo na to sa itong grupo na. Okay. Para mag-ahit pa itong grupo. Suman, master. Ubo ko na. Okay. Agoy, nang recruit na po ning ipang TV. Pero mo sulod mo ana, sabay makuha po na mo ana. Daan dalon sila ato. Tara, tara. Basta kayo man. Tuwan. Hindi tuwan. Tuwan. Tuwan, basta kay tuwan. Akan pag-istorya tuwan. Tuwan. Ngano pugson man gid mi ninyo pasulod ana nga wa man may makuha ana. Wa man pumigi pang TV. TV, tuwan na mo. Oh, ano sige. Sakto na na. Ano na palabi. Ano sa ano paglaman ha? Anak, ikaw na po. Ge, ikaw na po. Usa mo na, bastos mo na. Dali. Nala, tila lang ko na eh. Sunod na mo sa among grupo. Ay, wala na may kahadukan na. Sa kusap po ng klaseng mananap. Ulod! Ay,